Uy, ayaw isakripisyo yung sarili sa mabutang mga negatibo. Even daghang pagsulay, daghang mga bills, bayad sa utang, mga bayronon sa pamandra, konsumo. Nagtanaw mo ka sa mga mabutay na wala ka kandam. I-focus ang imuhang kaugalingon karong taknaa. Kay mao ka na ang solusyon para makahuna-una ka unsay maayo nga solusyon sa mga butang nga wala pa naabot. So ayaw ka balaka, ayaw i-sacrifice ang imong pagka-positive sa mga ingana nga butang. Kaya nga naman, ang magdala man sa imo sa imong pagka success kay kana imong sarili rapod nga pagiging positibo. So timani ka na, mola na jud ang imong bala. Way lain tao makatabang kundi ikaw ra.